He who buys you diamonds. Brr, leching. Kasi tawag ato, leching animal. Unsa? Nothing ka? Pakulata ka? Pahawa na, Kevin. Ay ko si video video, Kevin. High blood, high blood. Ay ko sabog sabog ka kay nag-practice ko dire. I love Mao ni siya suyaon ni siya na siya iyang moment mangita gini siya musaw gini siya nako. Sige, sige. Padayon. He who buys you Kaya diamonds. mo. Ayaw ko ra lagi kay naaman ay ko nako ang tunog good. Bright. Sige. And sparkling diamonds. Oh, na, Kevin. But believe me, then what you say. Ikaw na lang, ikaw na lang. Ikaw na lang, ikaw na ganahan mo kanta. Sige ha. Kapuya ni mo, sa may tuyo ni mo. Ay, nag-practice ko dire. So, sa practice na kayang I have nothing. Ah, nangurog na ning kumo na ko. Hibaw ba jud nga basta may buhaton ko, di ko gusto madisturbo ko ha. Abida, abida sa di mo dahil gang, gang, gang. Kanta lang diya, gang. O, sabi gusto mo katahon. Pantakag karaoke? Ah, hello diya ay karaoke si imong mata. Umay ka palit bisag transistor radyo. Ah, palit sa lang dito sa inyong si Ay karaoke. ay nag-explicar Bugart. Mao gyud kontra ko kay nimo eh. Ambot nang gyud. Hoy, katong akong amahan Bugart palahubog kay to. Badlungon, di mo pa badlungon kay sa tanan, badlungon sa tanan badlungon. Anya? Di mo patuog badlungon. Ah, layo rang 2 segundos. Sama. Di na to katingog. Ha? Ngano ba? Ah, tuan na. Tuan na sa hayhayan, akong gihayhay. Ha? Imo nga. Yay, yay, papa, bida, bida. Na, di maduol kang sa. Di maduol. Di ka makaduol na. Ha? Ah. Maguol tingali. Ah, maguol, maguol. Ay nga nung mag-uul ko nga naa man ang akong inahan. Ha? Siya raman ang mo kuha sa hinayhay. Ah, mubugkas, mubugkas. Mubugka sa hinayhay. Pagkakidort ba yan eh? Si akong sawa taon ang tinuod, ang kataw-katawa, ramang ko niya. Eh, si, di pa sa di mo matawag kung maldita gini siya. Barumpado lagi manulti, bagsige kayo. Murag buggoy ba? Dots, imo ba? Dots ba?